Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maigsuon ko diyan ni Kristo, kini inyong ubos nga alagad sa pagtuong Katoliko, Nicolay M. Lucinius. Maigsuon tuguti ako nga makapaambit o makashare kaninyo og gamay nga panahon kabahin sa tema nga akong ipaambit da kaninyo. Kabahin kini sa mahal nga Birhen Maria. Kung kita nga mga Kristiyanos doon na kita'y dako kayo nga pagtahod sa itong Ginoong Jesucristo, unsa pagkaha ang iyang inahan nga mao ang mahal nga Birhen Maria. Dili nagpakita nga kita sa simbahang Katoliko ang gibuhat nato diha sa mahal nga Birhen Maria usa ka pagtahod, dili usa ka pagsimba nga diin ang atong mahal nga Birhen Maria nahimong usa ka Dios. Kay mismo ang balaang kasulatan sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 versikulo 42 o sa 48 nagaingon, og misulti sa kusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ipanganak. Sa 48, tungod kay nanumdum siya kanako nga yang ubos nga sulugoon, ug sugad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan. Una nga kini nga mga teksto mao kini ang katumanan diha sa simbahang Katoliko. Maigsuon ko diha ni Kristo. Padayon kita sa pagtuo ug ang Dios magapanalangin sa atong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.